Formal nang nilingkod isip Battalion Commander sa 27th Infantry Battalion sa 10th Infantry Division si Lieutenant Colonel Alan Tesoro. Iyahang hulipan si Lieutenant Colonel Victorino Senyo nga nilingkod sab isip Battalion Commander sa 27th IP sulod sa duha ka tuig. Madistino na isip officer in charge sa operations sa division headquarters. Dunay 155 ka mga barangay ang nasakop sa area of responsibility sa 27th IP ug kadaghanan niini mga barangay sa Davao City. Usa niini ang mga barangay sa Paquibato District nga nailang pugad sa kalihukang insurhensiya sa sulod sa tulo ka dekada. Kahinumdumang nahimong pugaran sa communist terrorist group ang Paquibato District sa pagpanguna ni Kanhil Leoncio Pitao alias Commander Parago sa Pulang Bagani Command. Apan nailog na sa gobyerno gikan sa kamot sa teroristang grupo ug nahimong katimbayayong sa kasundaluhan ang katawhan sa ilang paglambo. Atol sa turnover ceremony, gilatag ni Lieutenant Colonel Alan Tesoro. People's organization na na-create, yung Sustainment Livelihood Program, the Barangay Development Program, and of course the current, which mag-close bukas is yung Peace Builders Training. Of course, yung continuous security operation natin and protection ng mga vital infrastructures. Sa iyang pagbiya sa 27th IB, gisaysay ni Lieutenant Colonel Victorino Senyo ang mga kadaugan sa iyang command. Isang challenge ito sa bagong pinuno ng 27 IB na bagamat ito ay cleared na, dapat magkaroon siya ng mga interventions o implement ang mga intervention para hindi makapasok muli ang mga naghahangat na armadong grupo. Ang kalambuan nga naabot karon sa kabanikanhan nga sakop sa kasundaluhan, wala nagbalampuson kung wala ang suporta sa katawhan ug ang mga lokal nga panggamhanan aron mabalik sa normal ang pamuyo sa katawhan ug makatagamtam og kalinaw ang mga komunidad. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Province of Davao del Norte. Stay safe.